mi karon sa bumper na bumper show. Ato ning sudlon karon dito. Okay, daghan daw mga sakyanan dito karon. So tara, let's go. Oh, Hershey. Oro, no. Ay. Awards. Dito formal. Mango. Bagay ganyan mango, kay yellow ang color ba? Magic's Car Wash. Ito tayo. Yellow color. Northwind Performance Industry. Kani. Ay, performance. Okay, so Jimny guys. Oh, Jimny, binibi? Ha? Mo ni? Ha? Daming Jimny guys. Oh. Guys, daming Jimny. Dan kayak award. Pink, red. Ilay color ba? Oh, gani. Ilay ito siya color na. Oh, pink. Ligid guys. Naday mi diri sa Akit kay car show. Ano? Triumph. Red.
sa Davao. Daay. Dahil tanaw ka rin po. Ano yan? Pink lang kaya. Pink to ya. Oh, pink niya. Kaya para babae man siya. Kaya kami gano'n. Ano kita na mo? Ah, kuan mo din eh. Kung pa rin mo mamalik. Masda? Ma, Murag Mazda siguro ni. Mazda ba na? Direta sa sikat nga si Mr. Bean. Mr. Bean ba ni? Mo ba ni? Kawiran mo lang kontes di ba sa sinawa. Ang first ako sa service ko na May kayo pero limpyo kaya eh. Oh. lima pero Kumaya ra kay sulod eh. Kay motor, gamay kay motor. Masay ko na kayo lang. Honda. Ma, masay ko na. Ang plate number ba? 323. Ah. Natatong pa na ta. Bigla na ta. At heading. Oh, ikaw na, sir. Now I guess. Yes. Nissan 2012.